Mateo Kapitulo 11. Og nahatabo nga sa pagkahuman ni Hesus paghatag sa mga sugo sa iyang 12 ka mga tinun-an, migikan siya didto sa pagtudlo og pagmantala sa mga lungsod nila. Karon, sa nakadungog si Juan didto sa bilangguan sa mga buhat ni Kristo, nagsugo siya pinaagi sa iyang mga tinun-an sa pag-ingon kaniya, "Ikaw ba kadtong muanhi, kon magahulat pa ba kami og lain?" Ug sa mitubag si Hesus, miingon kanila, "Pangadto kamo og sugwinlan ninyo si Juan sa mga butang nga inyong hingdunggan ug hingkit-an: ang mga buta na nagpakakita, ug ang mga bakol na nagpakalakaw, ang mga sanlahon na hinluan, ug ang mga bungol nakadungog, ang mga minatay na nga banhaw, ug ginawali alang sa mga kabus ang maayong balita."